Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hello, mabungahong kahaponon mga igsoon. Good afternoon, Pastor. Good morning sa Kuwait. Okay. From Sister Adele Pellegrino, Makapundag, Kaangay. Mag-live ta mga igsoon. Musta yung adlaw diha, no? It's Friday. Okay. Friday. Nagaampo ako nunay nga namos mayong kahimtang ug sa mayong panglawas diha. Duol sa Ginoo. Praise God. So, anyway, shout out to Sister Geraldine Vergara from Bukidnon. Praise God. So, mag-share sa ko igsoon ako sa i-share kamo sa diya. Tung live karon ako sa i-share. Tuning dilion kay kanang hindi ko man ani magkuha na pugos kong anak igsoon na po ko'y laing ministry na magkuha ba sa akong anak. Salamat sa Ginoo. This time we have 35 viewers. Okay? And ako rin shout out ang 218,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Salamat sa Ginoo. Right, 218,000. Praise God for this. So kusang i-check kung na-share na ba. Alright, na-share na. So again, mabungahong kahaponon, mabungahong adlaw, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shoutouts tanang nagtan-aw karon, especially ni Bunso watching from Tokyo, Japan. Igsoon, mabungahong adlaw ni mo diha. Namo sa kong prayer kamong mga kuano, mga OFW ba. Kabalo na mo na bisag dili ko ninyo, bisag dili mo mag-pre-request mga igsoon kay kamong mga OFW, tinuod lang. Priority gid mo na ako sa prayer. Yes, di ta kaila. Pero I understand nga need you kayo ninyong prayer. Labi na layo mo sa inyong pamilya, layo mo sa inyong ginikanan, sa inyong kapikas sa kinabuhi, sa inyong mga anak, no? Need you kayong prayer. Good afternoon, Pastor. Watching from Tambungan, Kandihay, Maria Jenna Dicano Manuel. Thank you, sister, for watching. And anyway, Konday, mubo rin niya kung di kayo magsige og kanang tawagan na kanang shout out ha kay na nalita gamay ba ako nang pero akong i-shout out yun akong amigo man si Sir Paul Acosta kanang Paul mo ana mi inig Lunes na pod mo balik mi Cebu City Jail kung mo pakita ka nako na kay kalamay bitaw tinood na po lang to mi naming schedule mi balik ko kay wala naman di naman duwa naman sinulog di na kayo kuan ba normal na panempa traya mabungahong kapunon diha Pastor from Kalunasan Cebu City dool sa Cebu City Jail. Praise God. Shout out sister, one of our subscriber. Anyway, shout out sa nang mga subscribers dano ani nga page and of course sa subscribers ato ang Mabungahong Kristohanon sa nga YouTube channel nga ang link nasa caption ani nga live. And also shout out to Noel
Pilarta. Shout out Pastor James na nakaabot ko sa live nimo. Pa-shout out nako ang mga kauban nako sa international one-way outreach. Okay, shout out na sa mga kauban ni Brother Noel Pilarta nga international one-way outreach. Daghan ko kaila diha sa mga taga one-way. Mayong hapon sa Pas Brad GR Wagas II. And to Jane Masinaring, hello Pastor, watching from Quiet. Please pray for my health. Di mawa ba? Okay. Shout out Pastor taga Piapi, Padada, Davao del Sur. Ampo na ko akong papa sa iyang gibati from Princess Yodi, ha? Sumne? Princess Shan Yo Diki ato ning ikwan. Atong iampo igsoon pero ato sang screenshot kay ron di mawa ba. Kalimot ko kay daghan kay pre-request nako. Nya pasensya dahil no, sa uban nga mag-message na ko niya. Kuan bitaw ka nang dili na ko matagad kay actually everyday mga igsoon maka-receive kog message tag 200, tag 150, ang uban mabot og 300. So usay di na ko matagad kay daghang kayo na it's not all the time nga nagatubang ko sa Facebook, no. Shout out to Ophelia Minyosa Santiago watching from Cebu City. Praise God. Anyway, shout out Cebu City Jail. Okay. Balik na sa Mediha. Praise God. And sa mga brad ha, bahay ni Kuya Brad Ari, shout out, no? Long live kanunay mga brad na ko uban sa grasya sa Ginoo. And shout out also sa akong brad nga nakita na ko diri si Kagawad Brad John Emmanuel Alampayan. Mao ni coach sa kuan sa MDC Seagulls. Sakto ba ko, Brad? No, mao ni coach ron dito sa kuan mga bag-o nga mga ning sulbo nga mga basketballista sa Materde College Tubigon nga maoy ako asang eskwelahan, okay? Mayon ta makakita ko nimo Brad. Sa dili pa ka mosulod sa jail, duol ra mo diri sa jail. Sige, chatting ko magkita ta. Naunsa, duol ra di ay. Sige. Kay mo sayo mamidiha mga siguro kuan mga around 9. Okay, before 10, kay 10 may schedule. Okay, ingna ko kay nadiha nabitay kuan sister. Ning tagad na ko diha ba sa gawa sa City Jail, gawa sa Cebu City Jail babae. Kitsa man niya nga. Ning tagad na ko ming sangpit og pastor. Unsa ba nga? Kailangan ako kasi followers to. Bitaw ang pinakasunod sa Davao, pinakadagag followers na to diri mga igsoon Cebu. Mayang hapon ay sa ato sa ning basahon ning sa akong brad na ko bi asan to nawa anong daghan kay god. Daghan kay ning magpusot-pusot ba. Mayang hapon Pastor, God bless kaayo nimo, salamat sa pagwali Pastor. Paki-shout out sa akong pare. Okay, shout out din ako si ang pare ni Brad John Emmanuel Lampayan, si paring Wade niya Cabisares. Okay. So shout out nako Brad Wade Cabisares. Nagkita miya ni Brad padung ko muwali sa prisuhan sa Tubigon. Nakita na ko ni siya Tubigon. Oh, nalabihan ako siya, naglakaw siya sa tinangnan. Shout out Brad Wade Cabisares. Naka sa akong pag-ampo brother. Salamat sa pa-shout out Brad. Okay. God bless. Sige Brad. Okay, anyway, tili sa kay ko magkuan dagang kay mga kuan may mo ang oras no kay magkuha ko sa kong anak igsoon after this. And then tanan nagtanaw no mga kapulisan, mga higala na ko, mga classmate nako during my criminology days. Among hepe diri si Chief Amba ug ang amuang hepe sa una nga duol na kay mi wa mi magkita mga pidaw mi nasa Tinabanga si Police Captain Albert Sator ug sa tanan mga brad nako sa Alpa Kaparo lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo ipataas na tong Ginoo no kay aron naay lunglib. And also shout out to brother Chad Hector Gabilieno Las Cañas. Again, brother Chad Hector Gabilieno Las Cañas. Hapon di Brad. May hapon sa brother. God bless. God bless. God bless. Praise God. So magkuha na ta no? Mag-ampo na ta kay aron mag-start ta. Okay? So anyway, ang atong topic for this afternoon is about kuan mga igsoon kana bitong kabalo naman gud ta karon nga grabe na ang krisis kalisod, grabe na. Ina na po yung mga kaybaw na ta atong atong topic last time about sa kalisod sa pangitabo sa kalibutan, pero mao lagi ni appeal krisis kalisdanan apan kung naa gid tay kahadlok sa labaw makagagahom di ta makabsan. Mao na tong topic karon, no? Unsa atong buhaton para di ta mahutdan sa panahon sa kalisdanan.
Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this afternoon. Another great privilege, Lord God. Dilitan ng tao karon Ginoo makadungog sa imong pulong, magahisgot sa imong pulong. Nay mga tao karon sa lain-laing dapit nining kalibutan, ganahan sila mamati sa imong pulong apan wala sila higayon. Apan bulahan kami Ginoo kaning tatnas kahaponon Ginoo naami kahigayunan nga imong gihatag aron mamalandong kami sa imong balaang pulong. First and foremost, Lord God, before we proceed, before we listen, before we meditate your word this afternoon, search our hearts, Lord God. Nasayod kami nga imong balaang pulong, balaan kini kaayo Ginoo. Sulimpyuya mong kasing-kasing, imoming takus, imoming angayan. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon ug labaw sa tanan Ginoo. Willing mo sunod sa imong pulong kay ang blessing na sa pagsunod. It's not enough just to listen to your word, Lord God. Pero needs me nga doers of your word. So Lord God, tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. Lord God, wala mi mag-isag relihiyon, pundok, grupo or any sect, Lord God, sekta. Wala mi gidala nga denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. Panalangin ita nang nagtanaw karon Ginoo, bisan pa man ang mag-replay ani unya, i-bless Lord God while mag-meditate kami Ginoo, maghisgot kami sa imong pulong Ginoo, imong ipabati, imong gahom, imong presensya sa matag usa namo. Let the manifestation of the Holy Spirit, Lord God, ma-feel sa matag usa kanamo Ginoo. Again, ikaw lamang among gipataas Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. And this is our prayer, Lord God, in Jesus' mighty name. Amen. Bugno na. Praise God. So, we have 64 viewers this time. Karon pa ko kabukas, patapos na dili. Bago pa ko nag-start, sister. Prayer pa to sa opening prayer. Hallelujah. Ito yung pataasa kay Mura. Bugnaw, ganyan ba? Praise God. Abi niyo mga igsoon, gracias sa Ginoo. Kaning nakita yung aircon sa loyo. Amo adyo ning giutang kay ngano man gusto ko mag-live ta igsoon nga di ko panington kay atong mga previous months and last year igsoon nag-start ta sa live last year man. Singot kayo no nya giubo ko gilantan so para gini natong tanan igsoon para medyo convenient ba para sa kamayaan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. So, let's start, okay? Praise God. Mag-start na ta mga igsoon. So atong teksto kay di ta maglugay ani kay napug ko lakaw niya. No? So ang atuang teksto mga igsoon. Anyway, thank you dahil mga subscribers ani nga page nya subscribers sa atong YouTube channel. So wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, please do subscribe free ra naa sa caption ang link sa atong YouTube channel. After this, ako ni siyang i-download niya, i-upload na po nila ako dito kay sa YouTube manggod. Mas dali makita na to ang mga live, itong mga videos igsoon kumpara diri sa page nato kay dugay kay mag-post man ko pugkog mga rhyme-rhyme nga mga godly quotes, di ba? Kabantay mo. Ano nga dili madritso ba? So again, thank you mga subscribers. Ang uban sa diya mag-send og mga stars. Thank you kay wala man jud ko nangayo but akong gi-appreciate inyong gihimo. God bless you more and more and more. Okay, let's start. So atong teksto mga igsoon makita sa Salmo 34 bersikulo 9 hangtod sa 10, okay? Again, Salmo kapitulo 34 bersikulo 9 hangtod sa 10. Nagingon din balang kasulatan according to King David or Haring David, ingon siya, kamong piniling katawhan sa Ginoo pasidunggi og kahadluki siya, okay? Kay ang may kahadlok kaniya dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Bisan ang mga leon kabsan sa pagkaon ug gutomon, apan ang mosalig sa Ginoo dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Wow. What a wonderful promise. Okay, ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nining kahaponon igsoon atong nadungog igsoon ang the book of Psalm nga sinulat ni Haring David igsoon. Nganhi sa Salmo 34 versikulo 9 hangtod sa 10. But before we proceed, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. And of course, pwede na to i-share igsoon. I-share na to ang live. Wala ta kabalo igsoon. One of your friends nag-need ani nga encouragement. Amen? So, let's proceed. This time we have 68 viewers. Okay. Kunya ang uban wa kabantay kay kani lagi ako ang live di man ko mamananghid kay busy ta kanunay nya mukalit ra bitaw ko bakante, so I always grab every opportunity para maka-live ta sama sa karon, di ba? So mao na nga wala ko na nanghid, no? So this time we have 75 na. Okay, let's start. Praise God.
Ingon diri sa Salmo atong nadungog ganina igsoon nga may tungod ni sa kahadlok nato sa Ginoo. Baliko na ko ang gingon ni David. Kamong piniling katawhan sa Ginoo pasidunggi ug kahadluki siya. Okay? Una igsoon kaning word nga pasidunggi. In other words, mga igsoon, in everything we do, para asa nato nagibuhat. Na yung word diri nga pasidunggan nato ang Ginoo. Pasidunggan, it means mga igsoon nga, in everything we do every day, dapat mahimaya si Lord. Dili kay atong pasidunggan ang atong kaugalingon. Amen? Kung dili atong pasidunggan ang Ginoo sa tanan natong pagabuhaton. Kung nagtanaw diha nga nagtrabaho mo, nagnegosyo mo, or unsa nag-eskwela mo, no? Buhata ang tanan for the glory of the Lord. Mao na ipagpasidungog sa Ginoo igsoon. Every day naon tay mga responsibility. So atong buhaton igsoon nga gibuhat na nato dili para ma-impress ang mga tao, kung dili ma-impress si Lord. Mao na pagpasidunggan nato ang Ginoo. Atong mga talento nga nagpagamit sa Ginoo, sa may atong hiyas igsoon atong gipagamit sa Ginoo, usa na siya kapaagi nga nagpasidungog ta sa Ginoo. Kay mao gyud na ingon si David, kamong mga katawhan, kamong gitawag sa Ginoo, gipili sa Ginoo. Labi na nagtan-aw diha nga mga adik-adik sa una parihan ako gibag-o sa Ginoo. Atong pasidunggan ang Ginoo. Amen. Itong mga banggitan palahubog diha kung saan ay mga bisyo sa una, himabay, hilig og laki. Atong pasidunggan ang Ginoo igsoon, no? Mo response ta sa kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo nato, no? Ingon siya, kamong mga piniling katawhan sa Ginoo, pasidunggi. Next, og kahadluki siya. Okay? Na word diri nga kahadluki, no? So dapat natay kahadlok sa Ginoo. In everything we do, dapat natay kahadlok sa Ginoo. Unsa man ang mahadlok sa Ginoo, pastor? Mahadlok sa Ginoo, it means mulikay tas pagbuhat og dautan. Kung kabalutan nga kanang mga butanga igsoon nga atong padung pagabuhaton igsoon, wa malipay, wa mahimaya ang Ginoo, dili na nato buhaton. That way nahadlok ta sa Ginoo. Kanang mulikay ta igsoon sa mga makadaot sa tong lawas, nahadlok ta sa Ginoo. Kanang kuan igsoon, honest ta sa katawo nato, kay nahadlok sa tas Ginoo ana. Amen. Kanang nagatubang ta sa tentasyon igsoon nga offer sa yawa. Nga walay nakakita nimo, but still wala nimo gikaon ang tentasyon, ang offer sa yawa, nahadlok ka sa Ginoo. Importante igsoon nga naatay kahadlok sa Ginoo sa matag adlaw nga nagkinabuhi ta niningit-ngit nga kalibutan nga daghang kay pagsulay, daghang kay mga tentasyon, daghang kay mga bulabog sa kaaway ba. Need jud nga naatay gitawag og fear of the Lord. Kaya ang pagkahadlok sa Ginoo naay maayong benepisyo. Ang pagkahadlok sa Ginoo matod pa ni Solomon tinubdan sa kaalam. Si David pudrigso naay gisulti nga maayong benepisyo once naatay kahadlok ni Lord, no? Ayaw kahadlok sa tao, kahadloki, mas kahadloki ang Ginoo. Ingon bitaw si Jesus, mano mahadlok man ta sa makapatay sa atong lawas lamang, pandili sa kalag ug lawas. Oh no, dili sa lawas ug kalag ngadto sa impierno igsoon, no? Mas mahadlok ta sa Ginoo igsoon. Amen. Kay ang may kahadlok, ingon si David ang sumpay nganong kinahanglan ta mahadlok ta sa Ginoo. Kay ang may kahadlok kaniya dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Mao day ni benepisyo, no? Mao ni gitawag og benefits igsoon. Maayong resulta, okay? Maayong bunga kung naatay kahadlok sa Ginoo. According to King Solomon, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Pero ingon si David igsoon, the fear of the Lord mahinungdan nga dili ta mahikawan sa atong panginahanglan. In other words, mga igsoon, ingon si David igsoon nga, kung kamao ta mahadlok sa Ginoo, kung may nadlukon ta sa Ginoo, dili ta makabsan, dili ta mahutdan igsoon. Ang atong mga gikinahanglan igsoon tagbuon sa Ginoo. Apil na ang atong proteksyon, apil na ang maayong panglawas, tanan, ihanay, iplastar sa Ginoo kung naatay kahadlok niya. Amen. Panahon sa kalisdanan ang atong palibot maglisod, pero kita relax ra. Kay nga naman ingon driyo, kay ang naay kahadlok sa Ginoo dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan, no? Tanan natong gikinahanglan provided by the Lord. Why? Because we have fear in Him. Mao na importante igsoon nga may nadlukon ta sa Ginoo. Again, unsa nang may nadlukon sa Ginoo? Kanang mulikay ta sa pagbuhat og dautan. Kung unsang balaod sa Ginoo igsoon nga nasa Bible, ato nang tumanon nahadlok ta sa Ginoo. Kung unsa ang gibawal sa Ginoo igsoon para sa iyang mga mata karumal-dumal sa pananaw sa Ginoo nga nasa Bible, din dili po na nato buhaton, it means nahadlok ta sa Ginoo.
ug akong balikon matod pa ni Haring David, kung natay kahadlok sa Ginoo, dili ta mahutdan, dili ta makabsan ang atong mga panginahanglan. Igsoon, i-provide ni Lord. God will always provide all our needs kung naatay kahadlok niya. Napagisumpay, igsoon, kuyaw kayo sa verse 10 sa nalate de ano, Salmo 34:9 ang tud sa Jis na ta. Mingon din sa Jis, igsoon, bisan ang mga leon kabsan sa pagkaon o gutumon. Imagine, no? Apan ang musalig sa Ginoo, katong nay kahadlok sa Ginoo ha, nga misalig sa Ginoo, dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Tanawa, igsoon. Atong nakita din igsoon ang advantage, ang benepisyo nga maayo kung natay kahadlok sa Ginoo. Mas grabe pa ta sa leon. Ang leon, igsoon, ako na ning gibalik-balik, igsoon, I believe ako ning nasagiran before. Gitawag siya King of the Jungle. Matod pa nila, igsoon, sa mga nadunggan ako sa istorya, basta mutingog ang leon, maparalyze tanang hayop. Maong gitawag siya King of the Jungle. Di siya mahutdan og pagkaon, abtik siya, igsoon. No? Grabe siya muhunt ba? Grabe siya mangitag paagi, igsoon, nga makatukog yun ang leon. Pero niingon ng balaang kasulatan, mas bintaha pa ta. Why? Kay kung naatay kahadlok sa Ginoo, igsoon, mahutdan pa daw og pagkaon ang leon. Apan kita nga nay kahadlok sa Ginoo, unya kita nga nay kahadlok sa Ginoo ning salig sa Ginoo, dili gyud mahutdan, dili gyud mahikawan sa atong panginahanglan. Wow! In times like this karon nga grabe ang krisis, grabe ang kalisdanan, grabe kamahal sa bugas kay wa matuman ang 20 pesos. Grabe, igsoon, kamahal na sa mga palitunon. Ang magbalay karon, igsoon, kung naa kay 50,000, haligi ra na. Di ba? Grabe na kalisod, igsoon, sa palibot. Apan ang saad sa Ginoo, kung naatay kahadlok niya, kung may nadlukon ta sa Ginoo, igsoon, ang atong panginahanglan, ang atong desire, i-grant ni Lord. Why? Because we have fear of the Lord. And that's what I have said, igsoon, the best way nga makaingon ta, or the best evidence, let's say, ebidensya, igsoon, that we have fear of the Lord is mulikay tas pagbuhat og daotan. Kung kabalo ka nga kanang mga butanga, wa malipay ang Ginoo, din likaya na to. Kung kabalo ta, igsoon, nga kanang mga butanga, wa na glorify, wa na adore, wa na honor si Lord, din dili na to buhaton. Kung gingnan ka sa Ginoo nga anak, buhiin na, kay wa ko malipay anak. Anak, buwagi na, kay kana inyong relasyon, supak sa akong kabubuton. Kung mingon ang Ginoo, anak, kanang imong lingaw ba, nasubraan ra kag duwa-duwa da sa imong cellphone ba, wa na kay panahon nako, i-delete ra guna, i-kuan ra guna, si tawagan, uninstall, wa naman kay time na ko, sukad nag-download ka ng duwa. Naman ka sa worship team, pero nga nang babad magkakayuan ng mga online games, babad ka social media, imbis sa Biblia, nga na ako diha. Makikistorya ko nimo. Once gipadaygan ka sa Ginoo, igsoon, gikonbiktar ka sa Ginoo na niya, imo nang buhaton, igsoon, imong buhaton ang instruction ni Lord, kung unsa revelation ni Lord, igsoon din, nahadlok ka sa Ginoo. Amen. Ug once natay kahadlok sa Ginoo, tanan natong panginahanglan, tuition fees sa eskwelahan, tanan, igsoon, unsa man ang atong desire, unsa may tinguha nato, igsoon, i-grant ni Lord, kay nakita man sa Ginoo nga naglakaw ta nga naay kahadlok niya. Amen. Pirti day tag safety ha. No? Makabsan man, mahutdan man ang mga tao sa atong palibot, igsoon, magkalisod-lisod man na sila. Apan kita nga naay kahadlok sa labaw makagagahom, dili mahutdan. Siguro usay ginagmay pero kanunay man pod. Naa gihapon. Usay mo ragwa pero naa day. Kay ngano man saad niya, dili makabsan, no? Dili kahikawan sa ilang gipanginahanglan ang naay kahadlok sa Ginoo. Amen. Dili lang po na igso naghisgot sa kwarta, sa panginahanglan, sa bugas, sa sudan, sa pagkaon. Apil na ang proteksyon. Amen. Apil na ang proteksyon. Mabila tong na-verse po nga gingon si David nga, ang mga anghel sa Ginoo, mga manulunda sa Ginoo, automatically nagbantay sa mga naay kahadlok sa Ginoo. No? Maunay nakanindot igsoon nga mga benepisyo kung natay kahadlok sa Ginoo. Kay dili lang tagbo na itong panginahanglan financially, atong pagkaon, atong sudan, o runsa man niya, apil ang proteksyon, apil ang good health, apil ang tanang pabor, ibubo, ibundak sa Ginoo na to. Once natay kahadlok niya, maunay nakanindot igsoon. Amen. Maunay nakanindot kung natay kahadlok sa Ginoo. Pero abi niyo mga igsoon, usahay ra ba lisod? Lisod ning mahadlok tas Ginoo kanang lisod na buhaton. Usay sayon ra kayo nga moingon naamang ko'y kahadlok sa Ginoo pero lisod. Lisod igsoon nay mga butang usahay nga idilta ni Lord. Sometimes
kanang pinakalisod nato bitaw nga buhian pabuhian sa Ginoo. Sometimes igsoon ay naipabuhat si Lord nga lisod kayo nga masakitan kagayo. Pero testingan ka kung nahadlok ba jud ka sa Ginoo. Tanawa si Abraham. Si Abraham igsoon usa na siya sa ebidensya nga nasay kahadlok sa Ginoo. Nganong pastor? Kabantay ka. Bisan niyang bugtong anak igsoon. Bugtong nga anak ni Abraham nga si Isaac igsoon. No? Iyahang isugot siya nga ihalad nga ihawon, halad nga sinunog. No? Mas iya pang gisunod ang sugo sa Ginoo kaysa palabihon ang iyang bugtong anak. Ngano man tungod kay si Abraham na kahadlok sa Ginoo. Kahadlok sa Ginoo, it means nga bisag lisod kayo ang ipabuhat sa Ginoo nimo. Sundo nimo kay naa kay kahadlok sa Ginoo. Tanawa si Abraham, unsa may nahitabo ni Abraham, di ba? Nahimo siyang amahan sa tanang kanasuran, di ba? Si Abraham gipauswa, gipalambo sa Ginoo, gipasenso. Ang iyang mga kaliwat nahimong panalangin sa ubang mga nasod, di ba? Unya ang ni-bless ni Abraham, gi-bless po niya, ang hintunglo ni Abraham gitunglo pud sa Ginoo. Ana, grabe ang mga nindot nga mga promises, no? Gi-release ni Lord ngadto ni Abraham kay si Abraham na ikahadlok sa Ginoo. Amen. Perting ninduta. Si David ningingon, ang pagkahadlok sa Ginoo, kung natay kahadlok sa Ginoo, di ta makabsan, di ta mahikawan sa atong panginahanglan. Nganong mabalaka man ta, no? Kung natay kahadlok sa Ginoo. Watay angayng problemahon kung natay kahadlok sa Ginoo. No? Mas dapat adto ta mo respeto mo tahod sa Ginoo, no? I remember my time igsoon, nga gihagad kog suyop ba, bag-o pa ko to na pastor. Kanila ging bag-o pa ta mong alagad sa Ginoo, giyagaan pa ta, no? Mga barkada na ko sa una, nga mga adik-adik karon, grasya sa Ginoo wala na kay 13 years naman ko. So ilahan na jud na prove nga nabag-o na jud ko nga tinuod jud ang Ginoo nga akong gilagaran kay nabag-o man ko lain pero yawa akong gilagaran. Now, ang tanan grasya sa Ginoo. So katong bag-o pa ko sa Ginoo igsoon, day times nga nay bisita nako nga mga adik-adik unya, mga tao nga professional. Adik-adik sila. Di na ako i-mention kay ko mga amigo ba. Unya, dagkong tao sila igsoon. Respetado nga tao. Nanuyop sila. Di ako tanaw ko. Tunulan kong tutir nila. Waan dyo kong dawat niya. Nagtuo sila. Joke na ako ba. Hangtod, nahuman na nagsuyop ang duha ka putos nga tagas kay igsoon. Murag 1800 to. Ingon sila. Giunsa ni mo pag-bag-o, pag-undang, ano. Daghan kasi sila istorya nga na. Motong na-bless sila. Unya, himaya sa Ginoo lang. And then, kung buot na naon, igsoon, pwede man ko mo hatag la, mo dawat sa tutero niya, bisag usa lang ka hits. Kay maikog ko nila, kay mahadlok ko nila, kay dagko silang tao. Pero abi ni Megson, mas gipalabi na ko ang mahadlok sa Ginoo. Mas gipalabi na ko nga adto ko maikog sa Ginoo, ano maikog man ko lang nga tao ra na. Bahalag mabangga na ko sila, tao ra man na. Importante wa na ko nabangga ang Ginoo. Amen. Mao na igsoon kahadlok sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik igsoon na mga times na nagtagay akong mga higala pod. Mga dagkong tao gito di ko kalimot, mga dagkong tao, mga hippie kasagaran, hippie sa pulis kay kabalo naman mo na ako igsoon grasya sa Ginoo nga. Dul-duol sad ko sa ato ang kapulisan is ingon nga PNP life coach ko niya. Ingon tong hippie diri sa muang tapad nga estasyon dis inabangga nga. Posible daw nga kuhaon ko nila nga life coach nila sa suduhan na akong mahandol ani nabangga og diri sa muang Clarin. So duol jud ko nila. So day times nga tagay no kay birthday sa usa sa happy dili na ko mention ko kinsa brad na ko akro to. So mao to tagayan murag tulo ka tagay itong imbalibad ko but no naon pwede man ko mudawat bisag usa lang ka tagay kay wa bitay ning present dito nga mga member sa church wa pud kita akong asawa pero wala jud igsoon no pwede man ko maikog pero wala kay akong gipalabi ang kahadlok sa Ginoo grasya sa Ginoo amen akong gipalabi kay ngano man saad sa Ginoo. Kung aduna tay kahadlok sa Ginoo, di ta magkulang. Kung aduna tay kahadlok sa Ginoo, tanan natong panginahanglan tagbuo niya. Imagine ang leon. 'Di ba? Lion. King of the jungle, mahutdan pa nagpagkaon pero kita, ikaw nga nay kahadlok sa Ginoo, di makabsan. In other words, everything we need i-provide ni Lord once we have fear in Him. Amen. So mao din na Yahweh igsoon. Mao na ibugtong Yahweh igsoon. Para dili ta mahutdan. Para igsoon makasurvive ta taliwala sa krisis. Amen. Taliwala sa pandemya unsa man diha kalisdanan.
makasurvive ta. Kay ang Ginoo dili mo pasagad na to. Nga naman, kay nakitaan man niya nga naatay kahadlok niya. Pero tinindot tayo igsoon. Grabe kalami kanindot sa benepisyo kung natay kahadlok sa Ginoo. Walay magkulang ka na to. Amen? Grabe ni nga message, tanawaw. Again, Salmo 34, 9. Pasidunggi og kahadloki siya, kay ang may kahadlok kaniya, dili gayod mahikawan sa ilang gikinahanglan. Dili gayod mahikawan. Walay magkulang ka na to. Dili mahutdan, dili makabsan. Nga naman kay naikadlok sa Ginoo. Ang next line, bisan ng mga leon, kabsan. Imagine, kabsan sa pagkaon ng mga leon. Pero kita nga naikadlok sa Ginoo, di na may tabo. Kundili, kanunay niya i-provide, no? Supply, ang supply ni Lord igsoon, perminti ang tubod ba, no? Usay, ginagmay ang tubod, pero kanunay man, survive gipunta. Amen? Usahay igsoon, wala may tubod, pero gipapasting na data sa Ginoo, kay sige na tag food trip ba, sige makakaon diha. Wasa sa diha, bib, sa usa lang kakananan, niya na ako i-deliver nga grasya, unya taon-taon, nga na, bitaw, ana, si Lord igsoon, dili ta makabsan, no? Walay magkulang ka na to, no? Dili, sa to, yung kaning word nga, hikaw, kahikawan, no? Dili gayud mahikawan sa ilang gikinahanglan. Dili mahikawan, no? Sa ilang gikinahanglan kita kung natay kahadlok sa Ginoo. So again, unsa may ilhanan nga natay kahadlok sa Ginoo? Sayon na naigsoon, kanang mulikay ka sa pagbuhat og daotan, nahadlok ka sa Ginoo. Kanang naigipabuhat si Lord nimo, naigisugo na instruction, kusog kay conviction and impression ni Lord nimo. Unya imong gibuhat na kay kahadlok sa Ginoo. Kung mingon si Lord, nak, buwagi na imong karelasyon, kay wa ko malipay sa inyong relasyon. Na ako'y mas the best nga giandam para ninyo. Kung imong gibuhian na kay kahadlok sa Ginoo. Hingsupak ka, wa kay kahadlok sa Ginoo. Nak, unyara panglaba, nak, unaharing simba. Balik ra kog panglaba, kadiyot pila man ni ka oras ang simba, na kay kahadlok sa Ginoo. Nak, mag-date man mo ron sa imong uyab, karon kay Domingo man. Mag-date niya, weekdays man, no? Weekend. Ari mo pag-date sa simbahan, ari mo na simba mong duha, nakay kahadlok sa Ginoo kung imo nang tumanon. Kung imong gipalabi igsuon ang uban diyang kalingawan sa adlaw nga ting simba igsuon, wa kay kahadlok sa Ginoo. Pero imong gibati nga simba unya ara na, di ba? Ana igsuon. Ug timan ni igsuon, once makita ni Lord nga naatay tinud-anay nga kahadlok niya, dili ta mahubsan, makabsan sa atong mga gikinahanglan, no? Panalangin. Kanunay magtubod ang grasya, ang panalangin sa Ginoo kung naatay kahadlok niya. Ug ako na ning balik-balikon, dili lang, it's not about money all the time. Apil ng proteksyon. Apil ng maing panglawas. Taas nga kinabuhi. Apil na ng mga lain-lain nga pabor, tanan na tong gibuhat, i-bless ni Lord. Kay naatay kahadlok sa Ginoo. So mao na igsoon akong pagdasig kaninyo ning taknas, kahaponon, kaudtuhon. Kung gusto ta og blessing, breakthrough, miracle, pabor gikan sa Ginoo. Kung gusto ta igsuon nga tanan natong lakang ihatod tas kalampusan una sa tanan, dapat natay kahadlok sa kahitasan. Amen. Kung gisugo kas Ginoo anak, buhiin na. Anak biyain na ni Bi kay makadaot man ni sa lawas nimo. Kung imo nang biyaan na kay kahadlok sa Ginoo. Anak ayaw nagchat anang ex nimo kay matintal ka na pod. Anak ayaw nagbalik atong kabit nimo. Imo nang buhaton na kay kahadlok sa Ginoo. The moment we obey the Lord, the moment we have fear with the Lord igsoon, and then that's the beginning of His favor nga iyang i-pour out kanato. Kung magsugod na ta nga makakaton nga natay kahadlok sa Ginoo sa tanan natong pagabuhaton, din diha magsugod nga iyang pabor, iyang panalangin, iyang breakthrough, iyang milagro, iyang ibubo kanimo. Ma-amaze lang ka, matingala lang ka, what Lord, imo ning gitugot? Lord, imo ning gihatag nako. Ngano man na? Di ka katuo sa mga miracle, mga kahibulungang butang nga ibubo ni Lord nimo. Ngano man na? Tungod kay nakita niya nga nakay kahadlok sa Ginoo. Imagine ra gud na magutman pa kuno, mahutdan pagpagkaon ang mga leon, apan nay kahadlok sa Ginoo, ngisalig sa Ginoo. Di mahutdan. Imagine, leon na ha, gikumpara ta sa leon. No? Kay ang leon mahutdan pa kuno pagkaon, pero kita dili. Kay matud pas pulong sa Ginoo igsuon nga kaning mga anak sa Ginoo natulog pa lang giandaman ang pagkaon inig mata. Wow, kung nakay kahadlok sa Ginoo. Amen. So mao ni atong pagdasig, mao ni ang mensahe karong kapunon igsuon kay ano man ako nabantayan sa digsuon nga grabe na ang krisis karon, mahal ang palitonon,
bugas, mga unsa diha igsoon, mahal kayo. Labi na kanang mga bag-ong minyo nga magtukod og balay, mahal lisod igsoon, krisis taron. Mao na nga kani nga mensaya kung gihatod kaninyo kay taliwala sa krisis o kalisdanan kung natay kahadlok sa kahitasan, dili gud ta makabsan kay siya man ang atong tinubdan. Ang grasya niya mag-awas-awas sa walay katapusan basta naalang tay kahadlok sa Ginoo kanunay. Amen. Maunay maayong benepisyo, resulta or bunga kung natay kahadlok sa Ginoo. Amen. Di kay mas nahadlok ta sa tao, mas nahadlok ta sa unsa no? Ginoo ang atong unang kahadlukan. Ikaduha, atong asawa. Imong bana, bitaw. Joke ra na ikson bitaw. First and foremost, we must have fear with the Lord. Why? Because the fear of the Lord igsoon, it's result kanang kuan igsoon, kanang abundansya. Mo resulta siya og pinasahi nga panalangin, mo resulta siya og talagsaon nga pabor gikan sa Ginoo. Ako kailan nyo igsoon. Siguro ang uban pipila diri kaila ko ninyo personally, but majority ninyo wala ko kaila ninyo. Ug wala sad ko kahibaw kung kinsay naik tinud-an na yung kadlok diha sa Ginoo. Pero si Lord kahibalo. Sa mga nagtan-aw karon nga kahibalo ka sa imong standing, imong status nga nakay kadlok sa Ginoo. Bulahan ka. Kay tanan nimong panginahanglan tagbuo na sa Ginoo. Pwede ka mo ampo igsoon niya, imuhan ni siyang isulti sa Ginoo. Lord, di ba, ingon man ka na, isulti. Ikumpisa, ikuha ni sa Ginoo igsoon, ang kuna ning saad. Di ba, Lord, ingon man ka nga, ang mahadlok ni mo, yes, i-claim ni nga promise. Di na may tabo. Na may tabo. Kay saad ni sa Ginoo sa iyang pulong. Ug mahanaw man ang langit ug ang yutang iyang pulong, mubarog yun na. Tinuod, may tabo, it will come to pass. Madugay man o madali, matuman gina. Kay ngano man, pulong man na sa Ginoo, dili man tao nagistorya na. Amen. Again, mao din ni Yahweh igsoon, may sikreto nga panahon or taliwala sa mga krisis, kalisdanan. Mao gid ni atong kuptan nga kung natay kahadlok sa Ginoo, di gid ta magkulang, di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan, ampingan ta niya. Iyang i-provide atong panginahanglan, maunay maayong benepisyo kung natay kahadlok sa Ginoo. So igsuon kung nagtan-aw kamo diri, inyo galing gibati nga naay gisugo si Lord ninyo. Gibati inyo nga naay pabuhian baron si Lord nimo or basta naay gisugo si Lord nimo. Buhata na. Once imo nang gibuhat, meaning nakay kahadlok sa Ginoo, andamay mong kaugalingon kay nasay buhaton, nasay ipakita, nasay ibundak nga pinasahi sa imong kinabuhi. Ma-amaze ka. Igsoon, how many times na ako ni nasinati sa akong asawa, Igsoon? How many times na sinati na ako ni sa ministry nga gipiyal ni Lord? Ako na nagibalik-balik, Igsoon, ang uban dili mo tuo. Wala tay sponsor, wala tay supporter. We walk by faith and not by sight. Munang na mga times before nga akong asawa gusto mo balik sa Hong Kong kay manrabaho. Kay dako daw sweldo dito. Kada buwan na say 30 plus monthly. Unya makatabang-tabang daw siya sa ministry. Unya aside from that, naampod siya sa GIL, naa siya ministry dito nga nabiyaan. Apan igsoon, wa siya ming lahos kay ning salig mi sa Ginoo. Ming salig mi sa Ginoo unya naglakaw lang mi nga nay kahadlok sa Ginoo. Mao ni, love pa ni. Ipakita sa Ginoo nga natay kahadlok niya. Unsa iyang isugo na to atong tumanon, then among nasinati karon nga gi-provide ni Lord among panginahanglan bisag wa mi pariner nga nagsuporta na mo igsoon. Di ba? Naray pariner ang uban pastor, yes naa. Ay mong pagangkuan ang uban naa na nung dibda kay bawi. Apan salamat sa Ginoo, grasya sa pero wa mang pag naway na nila kay ilahapon na. Salamat sa Ginoo, panalangin po na nila pero sa amoa lang kasinatian mga igsoon, wa milaing gisaligan si Lord ra. Bugtong gisaligan namo, gisandigan panahon sa kalisdanan. Gitrain lang namo ang among pagabuhaton everyday nga makabaton mi kahadlok sa kahitasan. Din gipamatud-an sa Ginoo nga ang iyang pulong karon nga tong gisgutan tinuod. Kay ingon man siya through King David, kadtong nay kahadlok sa kahitasan dili gyud kahikawan sa ilang gipanginahanglan. In other words, dili makulangan. Tagbuon sa Ginoo tanang panginahanglan kay naamantay kahadlok sa tinubdan sa tanang butang. Amen. So pwede na niya i-evaluate karon inyong kaugalingon igsoon. Kamo may nakahibalo sa imong kaugalingon, pwede na nimo istoryahon imong kaugalingon.
na ba ko'y kahadlok sa Ginoo? Lord, na-glorify ba ka sa akong kinabuhi? Lord, kaning akong mga aksyon, kaning akong gipakita nimo, unsay pagtan-aw nimo nako Ginoo, nahadlok ba ko nimo? Pwede na naigsoon. Kay nga naman, importante nga natay kahadlok sa Ginoo. Kay naatay kasiguraduhan. Nining kalibutan nga ngit-ngit kaayo, di na tumatagna ang unahan, patay diri patay didto. Di ba sa Mindanao na napo ko'y nakitaan, ganina basta naay patay na pod. Luoy kay igsoon, grabe na kadautan. Pero sa mga naay kahadlok sa Ginoo, safety ta. Sa mga naay kahadlok sa Ginoo, iyang protection maguban ka nato. Sa mga naay kahadlok sa Ginoo, ang iyang pabor magkuyog-kuyog nato. His goodness and mercy magsunod-sunod na to all the days of our lives, igsoon. Kay naman tayo kahadlok sa Ginoo. Amen ba? Mga naay kahadlok sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this afternoon. Imo mingi pahinumduman, Lord, nga unsa ka mahinungdanon nga nadyon may kahadlok nimo. Kaya ang pagkahadlok nimo dili lang tinubdan sa kaalam, mao say hinungdan nga i-bless mi nimo. May hinungdan Ginoo nga imo ming i-prosper, may hinungdan nga imo ming proteksyonan, tagaan og extension sa kinabuhi kung nami kahadlok nimo. So Lord God, I pray ng tanan nga nakadungog ani nga mensahe makabaton gud mi og kahadlok nimo. Mao ni hinungdan Ginoo nga among biyaan, buhian, talikdan ang mga butang nga mahinungdan nga wala mi kahadlok nimo. Kundi og starting today, amo nang tumanon ang imong balaod, imong sugo, ang imong kabubuton. Because that way, ilhana na nga nami kahadlok nimo. Kay kung naami kahadlok nimo according to your word, dili mi kahikawan sa among panginahanglan. Lord, thank you. Salamat sa imong mensahe. Holy Spirit, thank you for your presence. Thank you so much for being with us sa among gibuhat karon. And again, right now I pray, Lord, nga ang among nadungog karon dili mo labay ra sa pikas dunggan, kung dili amo ning i-apply kinabuhion unya mahimong mabungahon among Kristohanong kinabuhi, Ginoo. And Lord God, this time as always I continue to pray to all of the viewers, tanang mga followers ani nga page, Ginoo, to all who are watching this time. I know, Lord God, nga nakita nimong ilang kahimtang karon because you are an all-knowing God. Ikaw, Ginoo, nakakita sa tanan, Ginoo. Naay mga butang nga di makita sa tao pa nakita nimo. So for sure, nahibaw ka sa ilang kahimtang karon. Right now, I pray, Lord God, in Jesus' name, ingon nga imong ubos nga lagad, ako nagaduol kanimo, nagahangyo, ug nagaampo, Ginoo. Unsa may panginahanglan sa imong mga kanakan karon nga nagtan-aw. Unsa man ilang kahimtang karon nga need kayo i-rescue nimo, Lord God. Unsa man ilahang pinakagikinahanglan, pinakagusto karon nga milagro, ako nagaampo, Ginoo. And I stand in your word in Hebrews 13:8 that you're the same yesterday, today, and forever. So akong giklaim nga until now naghimo kag milagro, Ginoo. So right now, Lord God, I pray nga ang imong milagroso nga kamot imong palihukon sa sitwasyon, Ginoo, sa kahimtang sa imong mga kanakan karon nga nagtan-aw, Ginoo. In Jesus' mighty name. Imong ipasundayag, ipadayag, imong gahom, Ginoo, nga naagyapon ka milagroso sa mga mutuog, mosalig kanimo, Ginoo. Nga ang imong miracle is always available to those who have faith in you. In Jesus' name. That you are the same yesterday, today, and forever. That you are the God of Moses, the God of who rose Lazarus from the dead, and the same Jesus nga mong gilagaran karon. Still, you can do miracles. Even today, even this time, Lord God. As long as we have faith in Jesus, mighty name. So, Lord God, among giangkon karon ang milagro. Milagro nga sigun sa gikinahanglan sa imong mga anak, Ginoo. In Jesus' name. Among dawaton kini, Ginoo, ang kunon, ang kadaugan, ang milagro, kay bulungang butang, ang breakthrough, panalangin, kaluwasan, Ginoo, tanan-tanan, Ginoo. Sigun sa among gipanginahanglan. Kayuhan sa balatian, tanan, Ginoo. Amo kining angkunon uban sa dakong pagtuo, himuan lamang ning angayan, takus, Ginoo. Kapiyalan, kasaligan, Ginoo. Mao kini ang among pagampo, Amahan. Amo kining gipangayo kanimo, gipasalamatan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kapunon mga igsoon. This time we have 131 viewers. Ang uban na wahi, replay lang mga igsoon, nindot atong minsay. And this time akong ibalik ang tanang dungog, himaya, pagpasalamat, tanang pagdayeg sa atong buhi nga Diyos. He alone deserve all the highest praises and thanksgiving. Amen. So, salamat sa inyong pagkiguban ako igsoon. See you next time, and thank you mga subscribers, mga followers, and to all of the followers, I just want to encourage every followers to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. And sa wala pa maka-subscribe sa itong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. Pray ra igsoon. Ug sa mga followers subscribers, thank you so much.
og sa mga naiuban nga mag-send og mga stars atong videos kung tanang ngayo kabalo na mo igsoon. Nakakita ba mo diri nga nag-post ko nga please send star? Wala, because this is for the glory of the Lord, no? Pang Ginoo ni bisag ang uban mo bahas na to kay pangwarta, maura na no, ilahara nang hunahuna, no? Pero sama sa akong gingon igsoon, dili sad ta magamit ni Lord effectively kung ang money atong motibo, no? So this is for the glory of the Lord. Wala ta nag-isa diri relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. Amen. So I pray nga today is gonna be a fruitful day, a blessed day. Madaugon taron igsoon. Di ni matapos nga walay kadaugan, walay milagro nga may tabo na to. In Jesus name. Amen. So ampo kanunay, amping abanti ta. See you next time. Di lang kumusaad o unsang orasa or kanusa kay bawa na mo nga bisita kanunay. But that's what I have promised. As long as I have the opportunity, I will grab that opportunity and we have our live exon that time. Mag-share ko sa pulong sa Ginoo. Amen. Salamat Pastor, himaya sa Ginoo, no? Himaya sa Ginoo, welcome. No? Para sa kay mayaan sa Ginoo ni. Again, see you next time. To God be all the glory. God bless everyone.